It's me, Queen Alvarez here, and welcome to my channel. So, for today's vlog, we are going to cook maruya. Tapos mamaligya mig maruya, manakop mig tagsin ko sa kilid-kilid. Kaya, may mga kwarta karon. Guys, kung makakita mo ano yung paganhimog purok piniyad, barangay Dato Amponan, La Compostela, Vale, Davao de Oro na di ay. Tapos, guys, pamalit mo sa mong maruya. Tagsing kurago, doon na namin ka ng crispy nga tinae, crispy nga tiil. O niya, magluto kami og kanang kwek-kwek. Tagsing kura, guys, ang mga kwek-kwek. Napama mga ingredients. And then, guys, kung gusto pa mo, guys, napagin may mga okay-okay dira, guys. Mga guwapa kayo, guys. Very guwapa. Mga bratoran, aray, tag 100, tag 80. Price range 80 to 150 sa mga sinina, mga jogging pants, jacket, mga very guwapa pa kayo, guys. And then ang mga bed sheet, guys, kay na may tag 250, na tag 200, na tag 500 katong 500 is very dako na kayo, guys, and very nice, very nindot, and very baga. Pareha sa imong kuan ka baga. Kilay. So, guys, maluoy mo, palitin namin yung sa mong baligya. Gusto kag na ay maruya, na ay crispy-crispy. Unya pa ang quick-quick, guys, kung wala pa naman og luto ang maruya. So, I think that would be all. Og unya na po, mamaligya na po mi unya, magsuri-suri na po may tag 5 ang maruya. Sige na. So guys, mauni siya mo ang mga okay-okay. Mali siya ang bedsheet. Kani diri kanang pang kuan siya sa foam, pang tabon, basta pang hapin sa foam kini siya. Tapos brother siya, guys, tag 250 mga higala sa kahanginan. Unya na ay kini kani siya kay dako kayo ni siya. And then pwede ni maisulod ay mong foam. Mag na koy kulingat. Ibalik. So kani, guys, mo ni siya tag 250 ni siya, guys, very dako. Tapos na isayahang kanang kuan, pwede ni maisulod ang foam. And then family size, and then kini, guys, 350 ang kini siya. 350 murag double size lang siya. Pero nindot siya, guys. As in. Yan. May dire. Dali, sulod sa dire. Daghan may dire, guys. Mga bedsheet. Welcome to bedsheet section. Kani, guys, dire, mga bedsheet ni siya. Tapos namin tag 200, guys. Kani, dako na siya, guys. Single size dahil siya. Nakagklingat lagi. Katulgod siya. Gani, tag 200 na ni siya, guys. Kani mga ingani. Tapos na tag 500, guys. Katong very dako na siya. Basta na pa diri sa likod, diri di na makita, diri. Grabe na. Diri guys, na pa diri ang mga brato, guys, tag 350 na tag 250, and then tag 200 na sila mga ingani. And then, guys, daghan pod mi og mga dresses, mga dress. Kani siya, guys. Kini, guys, makapalit ra mag tag 100, guys. Tag 100 nga mga dress. Kini. Daghan kaayo. Mamili lang mo diri, guys. Pag anhin na mo diri para makapamili na mo. Tag 100, guys. Daghan pa. Tapos naapod mi jacket, mga higala sa kahanginan. Naapod naara Ginoo ko. Kani siya, guys. Palit na mo. Narami tag 100, 150 mga higala. Kini. Tapos kini siya, very guwapa kay siya higala. Kini. Tapos kini. Ipalayo ra pud kita man pa mga pores ipalayo baka makita tong bugas, you know. And then apod may mga shorts. Kini siya, guys, mga short. Gamay na niya mga short na kung gusto mo mga kanang wala akong nagway, Guys, mga shorts, bahalag mga lagom mo og mga kuan din pwede ka pa mag-short na tay freedom of expression, mga higala, bahalag mga lagom og mga lobot, pwede ka pa mag-short, guys. Katong mga lamion, amo lamig samot, kita nga mga kuan puyo. Tapos dapat mi, guys, kaning anit tag 100, ingani 100. And then kini siya, guys, very nice. Tag 100. Napaka ni, guys. Ang uban pa nga suot. Tapos may mga jacket. And then apod may mga jogging pants.
Kadali lang. Kasi kadugin ako pamaligi, ako na mahalin. Nani mga jogging pants, mga higala, tag 150 ra, pamalit na mo. Yan na siya. Mga girls, narao, nice siya, 150 ra. Nice to you. Dapat rin siya, tapos kini. 150, napa siya, tapos kini. 150, and then derian, ay mga dress, nara. Guys, makapamalit agad magnay, mga tag 100 ang dress. And then, basta ang price lang naman is 80 to 150 ra. 150 ra pinakamahal. Pamalit na mo, alit na gyud mo, maluoy mo. Pamugas na ni. Panggatas. Nagawas ang Gisip buhok una sa ko na. ilong. Katong gani, no? Gawas. Wala lang, magsikmas ako. Mga higala, kadalit lang. Iba pa mga higala. T-shirt. Ala guys, tara. Dara. Naay. Mama, habol. Pamalit mo. Tama naman eh. Hello guys! So, mga silingan, lusog na mo diri, tag 5 abang kwek-kwek, na maruya. Kana ra siya guys, kana siya. Pangahin na mo, kay para mahalinan mi. Welcome to Kalabahada. Ano mo ba? Hi guys! So, karon nakaluto na mi og kwek-kwek. Tara, tag 5, tag 5, tag 5, tag 5. Oh, mga higala! Palit na mo sa among baligya. So, I think, kagapay naman ko, kapay man din mag-vlogger. Oh my God. So, salamat kayo sa pagtanong sa akong vlog. Kung na-enjoy ka sa akong mga vlogs, mga ka-itches sa life. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!